diha ni Kristo maayong udto kaninyong tanan. So karon mention no, aduna na pud kita ipaambit o isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So atong topic karon mention no, o atong i-share about sa pari. So nganong ang pari wala magbinyo mention no. So kana mention no unsay kanang tanan mention no nganong wala sila magbinyo tungod kay kabubuton kana sa Dios. Ug matud bitaw din na sa o matud bitaw din na mention no sa 1 Korinto kapitulo 7 bersikulo 8. So atong basahon mention no para makita ninyo ug masabtan atong ipasabot gayud ni no. So nga nagaingon din ni 1 Korinto kapitulo 7 bersikulo 8. So sulat ni San Pablo medyo no nga nagaingon no ingnon ko kamo nga mga dili minyo o kamong mga byuda nga maayo kaninyo ang magpabilin mag-inusara sama kanako. So mo na medyo no nga mato ni San Pablo no nga magino nga magpabilin mag-inusara sama kanako. So no kung makaagwanta medyo no. So di na medyo no nasayod kita ang pulong sa Dios o na nahisulat din sa balaang kasulatan. So gikan kini sa Dios mismo medyo no. So atong basahon din sa 2 Pedro medyo no and then atong ipasabot no. Na ang naisulat gyud ay dinhi sa balaang kasulatan ang nagbuot niya ni is ang atong Ginoo medyo no. So nga naging di apan labaw sa tanan hinumdumi kini walay bisang kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingong panabot kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo mo'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. So kini di ay mensiono sa matud ni San Pablo dito sa 1 Corinto 7:8 mensiono nga katuding pag nagpabilin siya nga dili minyo mensiono. And then nasayod kita mensiono ang atuang Ginoong Kristo is wala jud nagbinyo mensiono. So wala jud siya nakakuan mensiono kay nasayod kita nga si Kristo is pangulong pari wala jud nagminyo. So mas nakapangalagad siya o mas nakatuman siya sa kabubuton sa Dios Amahan mensiono nga iya yung gisangya o iya yung gihatag ang iyang mission diri sa kalibutan mission aron pagluwas sa katawan mission. And then now sa mission no kanang mga apostoles is mga ang mga apostoles usab mission no ang pipila kanila is mao man nga ang mga pari gyapon na mission no mga apostoles so sa gipadayag sa Roma kapitulo 15 bersikulo 16 mission no nga mato ni San Pablo nga sulugon sila ni Kristong Hesus isip usa ka pare. So ang mga apostoles and then ang mga pipila kanila mention no mga katong uban dili jud to sila mga minyo mention no. Kay namay uban nga minyo sama ni masabtan na to nga si Pedro minyo no pero so sa diyang naggitawag nila sa Dios Panginoon so nibiya na sila no ilang gibiyaan ng ilang mga pamilya alang sa Dios Panginoon no. And then diha mention no mao kana ang nabuhat sa ato mga kaparian mention no nga wala sila nagminyo tungod kay gusto dila nga o gusto sa Dios nga makapahimuot sila sa Dios mention no. So mabasa usab nato na mention dinhi sa 1 Korinto kapitulo 7 bersikulo 33 to 32 mention no. 32 so to 33 so nagaingon diri buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka ang tao nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo kay maningkamot man siya nga pagpahimuot sa Ginoo. So apan ang tao nga minyo magkapuliki sa kalibutanon nga butang kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. So mo na mention no ang pangulo sa simbahan o matawag nato og mga pare so kinahanglan gyud ay nga walay dili minyo mga iso no kay kung dili siya minyo no makapahimuot man siya sa Dios no. And then kung minyo ka dili na ang Dios ang imong mabahay na ang imong panghunahuna mo no kay gawas imong pagpanglagad na nga imo pa man pong pahimutan ng imo pa man paningkamutan nga makapahimot ka sa imong asawa mga iso no. So mao na ang punto sa dili minyo o sa labi na sa atong pangulo sa simbahan ng mga pari diha mo na ang punto di na ang importante gyud di ay nga dili minyo. And then matud usab din na mention no ang pare is nganong dili sila minyo tungod kay kabubuton kana sa Dios no. So atong basahon din ni sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 12 mga igsoon no. So atong i-highlight no para masabtan no. Nga nagaingon din kay may nagkalain-lain katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao
may dili gayud makahimo pag minyo tungod kay natao sila ingon nga yunoko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao, no? Gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunoko, ug ang ubang voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sila sa Dios sabta kini kung makahimo kamo, so makasabot kamo. So may no, ang pagdili day pagminyo sa mga pare mention, no, para mas makapangalagad sila sa Dios. So sama bitaw atong nabanggit nga ulahi nga teksto mention, no, nga dito sa 1 Corintios 7:32 nga ang imong kipahimutan mention, no, ang imo ng asawa. So dili na 100% nga makapahimuot ka sa Dios kay nabahin man ang imong una mention, no. So mo na ang punto diha nga ang atuang kaparian is wala magbinyo. And then kanang yunoko mention, no, kining yunoko nagpasabot kini nga tulok kini ka pasabot nga, so atong basahon mention, no, atong ipasabot na nga kanang yunoko dina mention, no, unsay buot ipasabot anang yunoko nga nganong wala sila, dili sila magminyo mention, no, tungod kay una mention, no, so natawo nga yunoko mga tawo nga gikan sa pagkatao adunay kondisyon nga dili sila makahimo og normal nga pagbinyo sa pagpanganak. So man namin suno adunay mga kondisyon nga adunay na ang uban na mga balatian, na mga na something sila mention, no, mo nang ingon nga mo na isa ka hinungdan o mo na isa ka pagsabot anang yunoko. So ay kaduwa nga pasabot sa yunoko mention, no, nga mga tao nga mga lalaking gikapon o castrated kasagaran aron mahimong sulugon o magbalantay o magbantay sa palasyo sa karaang panahon. So kaniadto mention, no, adunay mga sa daang tugon o sa karaang panahon mention, no, sa mga palasyo na sila mga sulugon diya nga dili magbinyo aron diin nga ang ilang pagpangalaga diya sa palasyo, so walay kahati mention, no. Ang ikatulo nga punto sa yunoko mention, no, mao kini ang paghimo sa kaugalingon yunoko tungod sa paghimo sa kaugalingon sa voluntaryo mention ba nga dili kini kinahanglan nga literal nga pagkapon. Ang kasagaran pagsabot mao ang voluntaryo silang magpabiling dili minyo og naglikay sa kaminyon aron hingpit nga makaalagad sa Dios sama sa gibuhat sa pipila sa mga alagad sa Dios. So mao na mention, no, ang punto sa kaning yunoko o kaning mga pari na to mention, no, anong wala jud na sila nagbunyo tungod kay voluntaryo nila nga dili magminyo aron diin nga mas makapangalagad sila sa Dios o kana nga punto mention, no, og kabubuton usab kana sa Dios mention, no. So mao lang kadto mention ang atuang mubo nga pagpaambit may tungod sa pulong sa Dios og pagtulunan dina sa simbaha sa pagtulunan katoliko mention, no. So blehon ko pag-usab mga igsoon, maayong udto kaninyong tanan og dalaygon ng Dios. God bless.